Giklaro sa mga seashell vendors sa Bangkeron Public Market sa Davao City nga nagpabiling luwas kaunon ang mga baligyan ini luyo sa bahad sa red tide toxin sa Balite Bay sa Mati City, Davao Oriental. Sa pagpanubay sa GMA Super Radio Davao, kamatikdan ang abundang supply sa tahong, tuway, imbaw, tambayan ug uban pang seashell sa Bangkeron Public Market sa Davao City. Matod sa mga vendor nga sagad sa mga baligyan ini gikan sa Leyte, Surigao, Digo City sa Davao del Sur ug Baganga sa Davao Oriental. Giklaro sab nila nga istrikto ang pagpasulod sa mga ibaligyang seashells dinhi sa syudad. Ilabi na nga mopailaw pa kini sa inspeksyon ug laboratory test sa City Veterinarian's Office. Kini human gikumpirma sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 11 ang pagpositibo sa red tide toxin sa Balite Bay sa Mati City, Davao Oriental. Tungod niini, hugot nga nagpahimangno ang BFAR 11 sa publiko nga likayan ang pagkaon sa tanang matang sa kinason, lakip alamang ug pasayan gikan sa maong baybayon. Hinuon mamahimo gihapon nga mukaon og isda, nukos ug alimango apan kinahanglan nga presko, tanggalon ang tinai ug hugasan ug maayo una lutuon ug kaunon.